Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 32 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong bana nga nakakuha og sakit tungod sa baha. Human miabot ang dako kaayo nga bagyo. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Day! Yan ako, Day. Uy, Dong? Tadaghan ko na ng imong da. Nangumpra ko. Kay dako-dako na ba kung yung bagyuhang moabot? Ay, may noon, uy. Kay naniguro kita, Dong. Day, oy. Maniguro gid ko para maprotektahan mo ug atong mga anak. Salamat, Dong. Mingong roman lagi. Wa pa man mo landfall. Nangatog na ang mga bata. Sige lang, pukawon ta lang sila unya kung makusog ang uwan ug hangin. Ang di raman siguro ni bahaon ning atong lugar, uy. Maong safe ra ta. Oo, pero di lang kita mo kumpiyansa. Katog lang sa dito. Ako lalay bantay din nila. Sige, Dong. Day. Pagmata na mo kay kusog na king uwan ug hangin. Sige, Dong. Nak, mata na, nak. Bangon na, dali. Uy, hala. Lisuda ang tubig din sa ato. Ha? Hala, ginoo ko. Ay, Diyos ko. Pada kamustaas ka? Dali! Ginoo ko, Dong. Ang ato mga kinumpla to sa silong. Unsaon naman lang nato kung mas takta din sa taas. Nga to sa silong ang ato pagdaon o pagitay tubig. Pabuto na nato nga mutuang ang uwan. Unsa pa kaning oras sa mutuang? Sige lang, basta mutuang lagi ni. Munaog dahin ko. Dong, Bituang na. Munaog na ko. sigurado ka? O lagi, basta ka mo ni Dodong, ayaw mo pagkanaog ha. Ako rin bahala. Sige, Dong. Dong? Ano naman ka? Day, taon-taon naman ako nabantayan. Lain mga akong pamati. Human sa bagyo. Pila naman ikadlaw nga pirming magsakit ang akong uho. Ha? Magsuka ko. Uy, para good, be. Bebe, Ginoo ko, Dong. Kainit ko nimo.
Recorded by X Thunder Gaming. Dito na magsugod ang akong kabalaka ni Junjun. Kay mikalit lang uglain ang iyang lawas, pilang kaadlaw human sa bagyo. Pero amo lang una siyang gipanid-an. Unya, kumusta naman ka? Walang gyapon day. Tugnaw gyapon kaayo. Ay, magpa-check up na lang ka, tano. Ayaw. Gasto na sab kaayo. Ay, ang saon man ni Natsu. Basig flora ni day. Sige, sige. Magpalit na lang ko og tambali mo. Unsa naman, imo pamati, ha? Lisod man kong ginawa day. Diyos ko, ginoo ko! Tabang! Tabang! Tabangin ko ninyo! Si Junjun na tunda na sa ospital! Hala, sige, sige. Magtawag kong kauban nga. Magkatayo na to. Sige. Kinahanglan siya nga mo undergo og mga lab test, ma'am. Aron may bawa na to kung sa ginit tabo sa imong bana. Dili na mahal, Dok. Well, mahal gyud kay dinhiman sa private ninyo gida. Ay, ginoo ko. Ang importante nga maayo ang imong bana. Ha? Kadit, excuse me. Sige, Dok. Salamat. Mangulit na ta. Wa pa man ang resulta sa imong lab test. Okay naman ko. Mas mamatay ko kung anay ko din sa ospital. Time para, Gudong. Nihilo lagi ng imong mga mata. Ha? Tago na to ang Dr. B. I'm sorry, ma'am. Pero base sa lab test, naginahinay nag-fail ang kidney ni Sir Junjun. Unsa? Ni gawas na ang result. Ug doon na sa leptospirosis ang imong bana. Ginoo ko. Junjun! Junjun! Wa ko magdahom nga ingon anak kadali ang paggrabe sa gibati sa kumbana. Luya na kaayo siya karon ug naghinay-hinay na og complicate ang iyang mga internal organs. Ang ako mga pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana, diha na magsugod ang gipamati sa kumbana pila ka adlaw human sa bagyo. Ug wa ko'y laing mahun-ahunaan nga rason. Maora ang pag-ubog niya sa baha. Mao ka kadtoy na kaingon nga nasakit og leptospirosis ang akong bana. Ikaduhang pangutana, ingon sila nga mataptan lang ka og leptospirosis kung doon na kay samad. Pero wa may samad ang akong bana. O sa may posible nga nakaingon, nga nakakuha man siya sa maong sakit. Ikatulong pangutana, aron malikayan ning maong sakit, unsam day maayong buhaton o imnon, aron dili mo grabe sama sa nahitabo sa kumbana. May mga home remedy ba, ana? Ikaapat og katapusan, ligon og baskog pa kaayong akong bana sa wa pa siya masakit. Unsa day nakaisog ang maong sakit? Ug dili ba day na siya ang ngayang kakumpiyansahan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Jasmine. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang atong suryan. Once again ana sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo.
Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga generosity is the language the heart speaks when it remembers how much it has received. According to Father Aloy, ay ang kanalang generous ng puta. Ay kuto na po sa makaya. Ayon lang po pangambong-hambog diya og sige kag paghatag left and right nya wa na suri mong bulsa. Sakto-sakto lang. You cannot give anything which you don't have. Alright, ang ato matatampo karadawa si Jasmine, 32 years old, minyo ni siya, taga Talisay City. Ang problema ni Jasmine, kami tungod sa iyang bana, kuno ba to? Human sa human sa Bagyo, murag nagka-develop og na ay mga medical problem, no? So, kisa may itong mga kailada sa Talisay City, no? Naghantag kailada. Tungkol sa kadaghan, limot na ko. Mga tagalagtang Talisay, nga Ingas ka family. Sila Nestor, Linda, Pasaylo. O di man di Talisay, Minglanilya din nila, mga Saburso, Dista, Cemento. Mirasol na Mirasol. Thank you day kayo Mirasol kay tagaan ko na discount sa Grand John Massage. Mga tagaliluan sa Southern Leyte day, no? Mga Mahinay family, Daitol family, Galano, Villa Corta, ug si Nestor Coscos na diya sa Liluan. Basig mo bisita diya sa imong beach resort Nes, gaya niya kog discount. Mga taga-Kabalian, mga Buling family, Quaris, Ranga, no? Ug mga taga San Francisco, Dr. Mark Ruben, Trinidad Tulibas, mga Santisas, Claire Puguso ug Maricel Solimni. Mga kailan ni Roxanne Dayok, no? Musta naman mo diya sa Southern Leyte, majong adlaw ninyong tanan diya, na? It was one time nga nag-lecture ko about stress or mental health. Daghanang mga nang atin mga taga Southern Leyte nga gi-organize ni Ma'am Beth Ganob diri sa North Winds Hotel sa may Salinas Drive, Lahug, no? Of course, dili na ko makalimtan ng mga Aligarbis, Roger Aligarbis, si Chari, no? Thank you very much sa inyong pag-imbitar na ko diya sa San Nicolas, no? Father Bintik diya sa atong Paris Press diya sa San Nicolas, Cebu City, no? Medical mission mo dito or naghatag big mga goods, so? Si Mr. dito sa mga taga Danao City, no? Unsa ba ni mga Impasis family, si Momoy, si Arlene, si Lane, thank you kayo sa mga saging ngayong gihatag. Eddie and Gilbert Espina diya sa Dumlog, Talisay, mayang pagpaminaw. So going back to our sender, si Jasmine, 32 years old, Talisay City, no? Kung paningkamutan na lang, Jasmine, matubag na yung mga pangutana. Unang pangutana, diha na nagsugod ang gipamati sa akong bana human sa Bagyo. Wala ko'y laing nga hunaan nga rason maora ang pagsawom niya sa baha. Mao ka ito nakaingon nga nasakit siya og leptospirosis, no? Actually kining leptospirosis mao lagi na nga blood infection na siya. Paano siya gikan ni siya sa mga ilaga ba nga manggawas silang lungga nagpanahon sa baha kay malumos man sila sa mga gawas na ayan lang mga lungga kilid sa mga kanal, manggawas ni siya unya maubog ka sa contaminated nga tubig sa baha, posible ka nga matakdan or masakit na ni nga kana kung leptospirosis pa gyud na blood infection ni siya. Ang bakterya ani gitawag nito leptospira, manang gitawag nito leptospirosis, no? So ang maapektuhan ani kita mga tao ug kauban ng mga hayupan, iring, unsa pa man diya, no? So maglikay lang gyud ta pag-ubog sa tubig sa baha, panahon sa ting baha kay basin bisag may contact lang ka og kanang ihi, dugo or fluid sa contaminated nga ani, usually ilaga, masakit na kani ani. So unsa may mga tilimadon nga ikaw nasakit og leptospirosis, no? Ikaw hilantan of course, labad imong nakit ang imong mga kalawasan, unya mamula ang imong mata. So mo ni tilimadon, kurug-kurug ang uban kasukaon, unya magdiarrhea, unya ubhon ka, ngatol ang imong kung na kay mga skin rashes nga di man po kayo katol sakto-sakto lang. So na-plus the history nga ning ubog ka og tubig sa baha, no? Ingon sila nga tapdan lang ang og leptospirosis kung doon na kay samad. Di pwede ra maguni siya mo sud sa atong skin pores, no? So bisag wa kay samad, pwede ra gyud, ha? Pero labi nagna kay open nga samad, mas
kusog ang posibilidad nga masakit kag leptospirosis. Pero wala man siya kuno siya samad, usa may posibleng ingon ani sakita. No mao na nga kung kita muubog man gani dili malikayan nga muubog ka sapa labi na ginyong bahay na flooded, kung mahimo lang mo magwear taog kanang high cut nga mga sapatos or boots na may mga butas karon nga paingon ng spa dapit na nagay mga protection ba kay para nga ang atong kuan dili ma-expose sa tubig minom po ko dito sa Leyte o dito sa Mulabi sa Buanga del Sur nga may mga kaso nga schistosomiasis pero lahi po ni siya nga kaso ang kanyang leptospirosis o schistosomiasis lahi ni siya nga sakit katong schistosomiasis muubog ka sa sapa nga naay kuminumduman nga snail kumalan niya quadrasi nga murabag mo suksok sa atong panit lahi po to siya kining leptospirosis tubig sa baha nga nakontaminated sa baliko nako sa ihi sa dugo sa fluid sa usa ka animal usually ilaga na naadya sunod nga concern niya aron malikayan mo nga sakit unsa may ang buhaton inom grabe nga nahitabo sa nagrabihan ko nang ang yang bana may mga home remedy ba ni ana magpatambal ra gyud ka ani kuan kining kato ni nagpadaan na to si Jasmine magpa na dalhalan na dia sa Cebu South Medical Center si Dr. Agos tagaan ni namo antibiotic usually for 7 days doxycycline, penicillin ng mga gabi-gabi na ato among IBTT intravenous tubing ipaagi mga prevention ani is maglikay ka as much as possible muubog kung muubog man ka nakabutas kag high level nga butas nga dili mosud ang tubig. Sunod nga concern ni Jasmine ligon og baskog pa kaayo nga kung bana sa wala pa siya masakit unsa man di ay kaisog ning maong sakit ug dili ba di ay siya angayan kakumpiyansahan dili gyud siya angayan kakumpiyansahan kay siyempre magkahilanat gud ka nga wala na kusog ang imong mga muscles kung dili ni matagad og pagdali amo naaghang mga komplikasyon nga mahitabo so blood infection siya blood infection so as the name implies blood infection meaning ang leptospira bacteria madani sa pagdaloy sa dugo sa different parts sa lawas sa tao nga nasakit og leptospirosis so multiple organ system ang posibleng maapektuhan dili lang usa ka organ kundi halos tanan nga gisuplayan sa dugo na naadiha ang leptospira okay so antibiotic ang tambal ni Jasmine og mga 1 week posible na ning maayo okay so ngadto sa mga naigo sa baha das Mananga hinaoton ta nga padak-an ng Mananga River purbida nung gipagamyan man sa kontraktor imbes kay 50 metros ang gilap doon sa Suba das Mananga gihimo na malang 20 siyempre moawas gyud ng tubig da every time nga naay mga kusog nga ulan kay gamay na man lang ang iyang kadak-on di pa sa una nga bisag unsa ka kusog bagyo di na mo awas kay lapad man kayo agyan sa tubig lagi na negosyo lagi gihimong mga negosyo ang both sides kay muag mga factory mga housing mao na naningil na ang si Mother Nature na to na nahitabo das Mananga sa Talisay nangasaba ba ko gamay magbubuhis ko kugod magbubuhis ko nga akong gibuhis ko kwarta porbida pamalit malag auto helicopter sa mga kanahan dili maayo okay so bahalag masuko man ako ako si Dr. Rene Obra thank you very much matununayon ang paminaw sa itong mga radio program sa DYHP the RMN taas katag rating din sa itong lugar ngani kami may the best radio drama program nationwide kami ni ato ni Eileen Bathan ako proud kay ko niya ug sa atong mga talents Ma'am Tess Tirol si Bertoldaso atong mga talents mga grabe kay ni sila maayong mudag drama right so from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center Radio mo nationwide tatakaraman daghang salamat o maayong adlaw